everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Wa di ay. Sige. Excuse ninyo ha. At timanon ko tong tuas akong kwarto. Angel, Ano? Oh, naon sa mangkahan? May problema ba? May problema, Ryan? O sa man, Ryan? sige, biyain namin. Okay. Good night. Di mo niyam kit kalit ang papayagan na. Mura marag na ay gahong. Han? Han. Sakit kaya kong lamas, Han. Unya, dili gyud ka magpada sa ospital? Di man mo subot si Angel. Pero si attorney, ni-offer man to. Bitaw. Sige na lang. O saon nga, mas paminahon pa man tong pabayhanan ni Atty. Good. Unya, sakit magkakayo mong kalawasan, Han. Sakit ka. Sige lang. Paminaw na lang ni nako una. Kung ang tod og maurag hapon ni magpa-ospital na ko, ha? Sige. Ihigda na lang. Paimutang nagtarong. Angel, maluwi ka na na akong ospital. Sakit na kaya akong kalawasan. Kisa man na imong sa. Ako laging sa, pero dadaan akong ospital, please. Unya, willing kang mahibawan nila ni Irene og attorney ang tinuod nga nahitabo. Nga kamong duha ni Ryan ang nangahagbong sa hagdanan. Okay ra nimo nga mahibaw sila sa tinuod yung nahitabo? Hindi ko sa mga nahitabo, oy. Nahagbong raman mi kay nasipyat pagtikang si Ryan kay gialsa ko niyas pagkanaong. Buhi, gani mo bakak, oy. Gusto ka ako ipakita nimo nga ako nakita sa CCTV gani ha? Di ka mo to, oh? Okay. Pakita ta dayon kag ebidensya. Nyara sa akong cellphone ay. Kay aron ka masayod. Connected ra sa akong cellphone ang tanang CCTV camera ining mansyon. Unsa? Ha? Syokoy ka, unsa? Mauna. Tanaw ka? Ha? Daray! No. Ha? Kay nga no, di ka makaharong pagtanaw sa imong kaugalingong kahugaw? Igo na ba? Nya saman. Saman. Mo din na gihapon kang may relasyon mo sa Ryan? Mo insister lang gihapon ka nga igagaw mo? Wa magkilabot na mo, God. Gano mag-apil-apil man jud ka. Hoy, Rona. Inyong gibaboy ning mansyon. Wisito ning mansyon kung pasagdan ta mo. Bisan dili ako tag-iya ini, pero ako may gisaligan ni attorney din eh. O kung sa kay ikasulti no, kung may bawas siya tinuod. Makalayas yun magkadlaong dako. Ha? Kung sino gulora sa ron, ha? Diyon sa ron? Oh, alas 2:15 naman dahil ni, oy. O sa man gusto ka ako sultihan sa attorney? Sige. Tug-anis attorney dito. Mo ba kanimo ang gusto? Actually, mao na akong gusto. Pero, mas naa ako'y laing gusto nga mahitabo. Unsa man? Unsa man gusto nimo mahitabo? May bawra ka. Uy, ngano ka, uy? Nihigda man ko ka diha. Dili ko nimo tabangan. Ay, katugan ako. Tabangin na ko ba? Unsa din ni akong pagdani mo din sa akong kwarto? Dili ni tabang? Kada ko ng tabang ini, day? Pwede ra baya gyud unta? Nga gipasagdan ra ti kadto ra sa tupad ni Ryan o sa hagdanan nga plastada unta kay pananaw nila ni Irene og attorney? Pwede ra gid baya unta to na ko buhaton? Pero tungod kay buutan sa lagi ko usahay, maong giguro ti kapaingon din sa akong kwarto aron dili mo nila masakpan. Pero ni sa
kamot kasakit ang akong kalawasan. Kaya mo kong giguroy paingon din sakit kayo. Huwag ko kasapot sa kasakit. Maungat ang bangi ko. Shhh! Sa bahay, nagsaba, Bi! Katugo na kay ko. Hilom na ba? Paggawason ti karon. Nagalindasay gid siya samtang natug. In pain gid siya. Pero nganong marag nahadlok man si ni Angel? Di ra na siya kinahanglang ipa-hospital, attorney, oy. Di ba, Ryan? Ug wala sad siya musupak sa gisulti ni Angel. Han? Unsa man sakit gyud? Makadungog ka na ako? Oo, tabangan ti kahan. Unsa man mga to kitag ospital? Tabang siya. Han, makadungog na ka na ako? Kita man na ka ni siya. Tabang si Rona. Tabang siya. Oh, Tabang si Rona. Han, pagmata. Pagmatahan. Ah, Gidaman ka? unsay? Aray. Oo. Aray. Ayaw kalit og lihok, good. Ni ata sa sala. Nalimot ka? Dinhira ka sa sofa gipahigda ni attorney. Oh. Nagdamgo ka ni Rona. Ha? Unsay Rona? Karon lang. Niingon ka nga tabang ni si Rona. Mao nang gipukaw ti ka. Han, nagdamgo ko. Nahagbong sa pangpang ko no si Rona. Kay nahagbong man ka sa hagdan. Nagdamgo na lang sad ka nga nahagbong si Rona. Pero dili lang ikaw ang nahagbong sa imong damgo. Si Rona lang. Balik na katog. Ugma, mga tulang gitag ospital. Mas maayo nang matanaw kag doktor. Nakatuwa na si Irene. Ay, kumusta naman ka si Rona? Unsa may gibuhat ni Angel niya? Mubalik na ako sa akong kwarto kay may atimanon pa ko. Unsa man kang klasihas pag-atiman ni Inge pasabot? Di ko matawa nga iyang giatiman si Rona. Di ko matawa. Pero, wasa ko'y mahimo karon. Di ko makasusi na unsa na siya. Maglisod mong kong lihok. Sakit kayo ko kalawasan. Pisit ba yun, oy? Anong nahitabo man ni? Asal pahis ay nakatuog ng maayo. Pinahagok-hagok pa. Samtang ako diri. Ambot makatuog magkakuani. Sakit yung kaya nga akong kalawasan. Wala ko kasabot diri sa kong gimbati. Kanindot sa kong gibati. Nakatugig kong maayo. O karon, nakag-jogging kong dako nga lugar. Palipot sa mansyon. Oops, 1, 2, 3, 4, 5, pawis ako eh. Ay. Okay sa ning ako ang ipaangko ni Angel nga tamoy tag-iyan ning mansion na. Gawas nga nakastay ko din eh. Naka-enjoy ko nining lapad nga lagwerta para mag-jogging, mag-exercise. Ang pinaka-importante nga kanunay namin nga magkita. Muna importante. Nindot, 1, 2. na tog smile.
Kuyawan man. Wa manggod ko mag-expect gud nga. Nagmata ka na di ay. Ah, Sa'yo pa manggod ron. sa'yo ba yung kumumata? Okay. Nakatog na di ka, kuan? Balik ka gabi dayon? Oo, nakatugra man ko dayon. Dawa ko pa da sa drama ni Rona, oy. Ha? Rona? Ano si Rona man? Ay, umaday ka mahibaw sa tinuod, no? Kay, ngano di? Unsa di? My God. My God mo lang. Ngano wa makamusulti gabi eh? Nganong imo man sila gitabunan? Kada kong binuha nga itong ilang ibuhat ha? Bisan dili tinuod nga ako may tagiyan ining mansyon no? Pero naglagot ki ko ron. Kasukmag ang ikong Ryan gud. Na, matiwasan gud ay unta to si Ryan gabi kung mauna. Bisan karon. Pwede ra gina ko nga sukmagon. Aw, ayaw lang sad. Pero basto siya. Yang gibaboy kining mansyon. Wara man sad sila malahos kay nasanta man dayon ako. Bisa na, Angel. Wa si wow, baga siyag face, baga siyag naong. Gipapuyo sila din ining dapita libre. Ya mo pa nilang buhaton? Basto siya pagkatao. Ops, asa Alain. ka. Atuon ko to tawanan yun. Ayaw ba? Ayaw kukpog ni. Patuo ba? Ayaw lagi. Oh, iya kong gigakos. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.